ka pwede muhimo karsada kap kay imong giguba ang kinaiyahan. Dili ka pwede magbalay. Dili ka pwede mamutulog kahoy. Dili ka pwede nga mag-organize. Kay kini illegal nga barangay. Kung saan na to ni illegal man. Wala ka nang eskwelahan ato nang ipaibot kay illegal man. Siya ka na exempted. So tayo taga-attorney Tony Fernandez, Gao, Chief, kung hindi dahil sa plug na nagwawagayway sa taas, numans lang na ang kapatagan. Bombahan na unta niya. Kasi may namatay na PMA dito. Aksidente nga 1988, napili ko nga Vice Mayor sa siyudad sa Digos, kanhi munisipyo sa Digos. Nangutan ako sa kong kaugalingon, asa man ang Republic Act, istorya roman. Matod pa barangay, wala man may gigunitan nga dokumento nga pag matuod nga kini usa ka barangay. Kaluoy sa Ginoo, attorney Puhas. Motong higayon nga niadto ko sa Congress, nangayo ko kopya sa archive. Nakakuha ko kopya Republic Act 6210. Nabuhi ang akong dugo. Ngano man, ang requirements sa usa ka lugar nga himuong barangay kinahanglan dunay tao, kinahanglan dunay yuta. Kining duha o na mga major components o requirements. Ultimo ang DNR na siyak pagpakita nako sa Republic Act. Ma'am, pero may Republic Act. Barangay ni ma'am aksidente nga ni atong 1991, lain pang Republic Act ang ikawas, ang Local Government Code na nag-ingon, na naghatag o katungod sa tanang LGU sa Tibok Pilipinas, apil ang barangay. Naghatag og katungod power nga iyang i-develop ang iyang lugar na hintungdan dito ni Samot. Ang uban nga wala kay balo sa ilang posisyon dili mangisog kay ngano man wa man sila masayon unsay iyang katungdanan. Ako nga inyong barangay captain, dili gyud kamo maulawan kung inyo kong ipaila. Ngano man, nahimong Vice Mayor sa Digos, nahimong Mayor sa Digos, nahimong board member sa probinsya, nahimong City Councilor sa Digos, nahimong Presidente sa tanang kapitan sa probinsya sa Camarines Sur. Kung ang inyong kapitan nagtuon sa akong katungdanan, asa ko pwede mo barog. Galing lang ang ubang barangay opisyal, wala nila tagaig pili ang ilang katungdanan. Nanong may barog ko? Tungod kay tuna ko'y mandato. Una, inyo kong gipili. Usa ka executive officer. Ikaduha, ako'y head sa legislative body. Ikatulo, ako'y head sa judiciary. Ikaapat, doon ako'y police power. Sabda ninyo. Doon ako'y police power o kana akong gi-apply bilang inyong kapitan para dili ko bulihon. O muna'y akong gitudlo ninyo para dili mo bulihon kan inyong kapitan. Maalamon! Naibalo sa balaod ang inyong kapitan. Makatistigos niya na ang atong konsyal sa Digos. Wala ko'y laing gipangayo sa City Government of Digos na unta, ma-harmonize na ang atong pagpuyo diri sa Barangay Kapatagan.